Gukdon sa kapulisan ang mga fake news peddlers diha sa social media. Gibutyag ni Police Regional Office kun PRO 11 spokesperson, Police Major Yudasan Gulciano, nagpakanaog kamanduan si Regional Director Police Brigadier General Benjamin Sili Jr. nga pangkasuhan kini. Gipakusgan karon sa Anti-Cybercrime Unit sa PRO 11 ang cyber patrolling subay sa sagunson nga mga maling impormasyon ni kuyanap sa social media diha sa gingong mga robbery ug kidnapping incidents. I hope na this will serve as warning to others na mag-post of fake news sa kanilang social media. Ang ating cybercrime unit ay nagsasagawa po ng mga cyber patrolling. Iba pong nagpapakatag pa ng fake news. Hintayin nyo lang po at we will be conducting investigation. Kapag hindi po kayo tumigil at hindi nyo na-take down yan, makikita po yan ng ating cybercrime unit. Nagpasidaan ng kapulisan ngadto sa mga padayong gapost og fake news nga mag-atubang kinig silot subay usab sa panawagan sa mga netizens nga mamahimong responsable sa social media ug dili magpataka og post ilabi na nga makaapekto sa kalinaw sa dakbayan. Kung adunay mga suspesyosong aktibidad o mga tawo, gihawag sa PNP nga i-report gilayon kini aron maaksyonan. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, reaching millions nationwide and worldwide for 70 years. Radyo Man Aimee Ginita, Tatak RMN.